Mga mulupyong apektado sa pagkaguba sa porsyon sa Trans Central Highway, nitiyabaw na diin ang uban kanila nagsira na sa ilahang negosyo. Kini tungod kay nihit na ang mga tao nga mobisita sa mga dapit nga kanhi gihugupan sa mga turista. Samtang DPWH kasamtangang nagtrabaho sa usa ka bridge type nga karsada sa kilometer 18 diha sa Trans Central Highway isip lasting solution sa problema. Ani ang report. Dakong kalbaryo sa mga biyahedor ang pag-agi karon sa Trans Central Highway diin sa sitio garahe pa lang sa Barangay Busay. One way na padung sa iskina Barangay Babag 2 ug dito ra kutob sanglit gisirad-an na kini tungod sa road repair. Kinahanglang mutuyok pa ang masakinan ngadto sa Barangay Bunbon, Barangay Sudlon, hangtod na sa Barangay Cantipla ay makaabot sa highway nga mulanat pa og usa ka oras. Kini ang nakapabugnaw sa mga tao ilabi na sa mga turista sa pagbisita sa dapit diin nahimutang ang mga matahom nga tourist spots. Tungod diin nahapay ang panginabuhian sa mga tao sa dapit gani kining tindahan daplin sa kalsada na nirado na. Kaniadto halinon kaayo ang matindang budbod ni Manang Esther Lopez apan karon halos gani di na matandog. Samtang ang kanana ni Lorna nihit na lang usab kaayo ang mga on nga kaniadto blockbuster unta sa mga customer. Ang mga naninda og prutas ug mga utanon alkanse na usab kay maabtan na lang og kalata ug dili man mahalin. Sir, daghang maepektahan. Daghang maepektahan korban sa kon. Minus ang halin sa mga tindahan. Ya, ang tindahan sa nanilado ng uban kinsa pa may mapalit. Kung dili di masulban ang problema Sir, daghang maepektahan. Wala una paagi ang kalsada sa dapit kay kasamtangan kining giayo human ni dailos tungod sa paglihok sa yuta. Ang mas dako nga bahin sa Trans Central Highway nga kasamtangan gitrabaho mao ang kilometer 18 o diha sa Ayala Heights. Kung ato makita inani nakahalo no ang ilawom sa kalsada, so peligro kaayo nga agian pa ni sa mga sakyanan. Dayag kaayo ang peligro nga nagatang alang sa mga moagi. Naabtan sa GMA Regional TV, balitang bisdak ang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways ug ang kontraktor sa proyekto nga nagsusi sa dapit. Admitido sila nga dako pa gyud ang trabahoon apan positibo silang pulido nga paghatag og solusyon sa problema. Ang atong ginabuhat is nagbuhat ta og mura na siya bridge type na road. Yes. No, para kung munaog ang yuta further mo di na makdala ang dalan gyud. Gumikan sa panay paglihok sa yuta ni Daos Dos kini, gani abot na og 6 meters ang pag-unload ini og posibleng muunlod pa busa nihimo karon og lasting solution ang DPWH pinagi sa pagtukod og bridge type nga karsada. Susama sa usa ka flyover ang tukuron nga kalsada nga adunay lig-on nga pundasyon ug dili na madala pa kun og galing molihok ang yuta. Ang kani siya moabot na siya 30 meters so gikawat na siya gibore sa ilaw. So ang amo lang is ang naabot namo ang strata, hard strata. So dito siya mag-anchor. So less ang possibility na mulihok pagid kuyog ang dalan sa yuta. Ang proyekto adunay gahin nga 60 milyones pesos nga gitinguha unta nila nga mahuman sa ginakdang panahon. Apan nihangyo ang kontraktor sa local government unit sa Cebu City nga hatagan og special permit sa pagpasulod sa mga kinahanglang materyales ug ang heavy equipment. Kasamtangang gidid-an sa pag-agi sa Barangay Busay ang mga dagkong sakinan tungod sa nahitabong landslide. Nangayo mi og kanang tabang sa city nga mahatagan og kanang special clearance nga maka-access ang transit mixer aron maka-diretso-diretso na pud mi og trabaho. Mintras tanto nga gitrabaho pa ang kalsada, naghimo og alternate route sa kilometer 18 ang DPWH nga kaagian sa mga light vehicles ug magamit na kini sugod sa Nobyembre 21. Salamat kayo nga magian na ni ika-21. Magpasalamat mi sa kitas magpaabot ng gyud mi. Nagpapasalamat kami kasi naumpisahan na, nakita naman mabilis ang pagtatrabaho nung naumpisahan na nila. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.